Ang atong ebanghelyo is highly theological. Lawom nga pagtulunan sa Ginoo. Nakasabot mo ani? Niingon si Kristo, ako ang dalan. Mao na iyang giingon sa una natong nabatian. Nya ang moari kanako iya ko nung hatagan og kinabuhi nga way katapusan. Karon iyang giingon dire, walay moari kanako gawas kon siya sa tigingon niya dire, gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Sa ato pa, kinsa may nauna, si Kristo o ang amahan? Kinsay nauna ba nga sa atong kinabuhi, si Kristo o ang amahan? Mas nauna ang amahan nga sa atong kinabuhi. Kay danihon man usa tas amahan aron ta moduol ni Hesus. Nya napagisig quote diri nga niingon ang mga propeta, ang tanang tao tudluan sa Dios. Sa to pa, wa pa si Kristo moabot sa tong kinabuhi, tudluan atas Ginoo, nya ang mamati sa amahan ug makakat-on kaniya moari kanako, mo na ingong Kristo. So kini di ang pagduol sa Ginoo mga igsoon, dili di ni ato nga kabubuton, dili ni. Kung kita lang di kita kaduol sa Ginoo. Ang kanidang pagduol sa Ginoo bunga ni sa atong pagpamati sa Ginoo nga nagsigig tudlo nato sulod sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna ug sa atong pagbati. Di ba na amang ginaingon nga kana bang mura bita kag danihon ka ba? Ang ka lahi man akong bation kung tuwa ako simbahan. Mura man og kanang sana gaan inighuman amo adto na kusigi simbahan kana mo na ipagbati or maingon sa ka mura man ko og magiyahan kun unsay maayong buhaton basta magsigi kog basa sa Biblia, lahi magsigi kog basa og kaning mga sinulat sa mga politika or mga newscaster nga magsigig highlight aning mga violence, kaning away, mga marites. Lahi man mura magbugat akong paminaw, magsige na kog basa sa aning kuan Biblia. Hangtod yun paduol na jud kas Ginoo ni Kristo, mo na mo end up yun ka nga magpabunyag. Pabunyag ba? Mao na ang nahitabo sa unang pagbasa, ang Eunuko. Wa pa mo abot niya ang bunyag, sige siya basa kay ganahan man siya maminaw sa murag doon na siya bation ba nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Wa siya magbasa ng newspaper pag uli niya ang Bible, pero wa kay siya kasabot. Mo to ang Espiritu Santo nga mo'y nagmando sa kinabuhi na ni Felipe, usa sa mga apostol ni Kristo. Ingon gugda ng karwahe kay hiner na mudagang karwahe labi nagdaghag karga. Siya dagan na dito niya abay na ang karwahe. Sunod lang po siya Felipe hangtod nangutana ang kadtong Eunuko. Ayang gipangutana, kasabot ka na imong gibasa unsaon pagkasabot nako way mo pasabot nako. Hangtod gipasabot niya, niingon gid ang Eunuko niya bunyagi ko. Una moingon ang uban og sundon taning maong paradigm, moingon dayon ang uban niya ayaw na bunyagi ang bata kay wa pa man nakasabot. Sakto dili? Sakto kung kani nga maong paradigm. Pero doon naman sa giingon si Kristo na hangga sulti katapusan dayon yang sakas langit na sa Mateo chapter 28. Ingon si Kristo, bunyagi ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Muna siya niya kana imong anak nga bag-ong gianak unsa man na itoy o tao?
Bunyagi man ang tanang katawhan. Di nataw naman na mo bitatang imong natay adlaw natawhan. Kay mo'y atong pagkatao, pag-anak na to, hibaw na, tao, bunyagi ang tanang katawhan niya. Ang sumpay, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, diha dapita ang koneksyon. Pwede ra bunyagan ang gamayng bata, pero tudluan yun sa tanang gisugos, Ginoo. Ang nakaapan sa gunato, mo bunyag, inighuman, kaon og inom raman. Nya human dayon di naman tudluan sa sugos, Ginoo, ato mang tudluan sa atong sugo. Mao na ang resulta, og di mo tuman kusi dayon nganong wa ka manglimpyo, nganong wa ka eskwela, nganong nahagbong ka. Ang ato naman ang mga sugo, di naman na sugos, Ginoo. No? Karon, kumusta man ang inyong kinabuhi? Saman, nagpatudlo mo sa Ginoo o wa? Kusog ba mong maminaw sa pagtudlo sa Ginoo? Bisag wa bunyagi, mutingog gid ang Ginoo. Nga naman, sa Book of Genesis, gibutang gid didto, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. Isa to pa, bisan pag kanang mga kanatong gitawag og mga terorista, kanang mga tao ba nga wa gyud di gyud Katoliko ba, gani masuko pa gyud Katoliko o Kristiyano nga relihiyon, sa kinailadman ana sa ilang kasing-kasing og maminaw lang gyud na sila, dili nila ba pa tuyangan ang ilang hunahuna, makabati gyud na sila sa Ginoo nga mosulti nila nga mao ni buhata kay mao ni maayo. Unsa may mga basic good nga ang tanang tao kahibaw gyud ani, bisag unsa pa, unsa may basic good, preservation of life. Kana bang wa gyud tao bisag wap-an ani mo tudlo bisag kanang gamayng bata, kamao ginang mo preserve. Tanawang bata inighikap niya sakit, unsa may buhaton bisag kamang-kamang pa na mulikay gina siya. Usahay mo hila, mao na ilang way of defense, hila kay preservation of life. Ang nakaapan lang kung sudla na tagyawa ang atong buhaton ay preserve my life by killing your life. Mao na kuyaw nya mudagan na mo na karon sa atong paminaw aning atong mga politicians og magsangyaw na sila. Say maapil pud tang kaming mga pari, musangyaw na sila aron munindot ang ilang image, ilang buling-bulingan ang image sa ilang kaatbang, no? Kabantay mo, mao na sila yung mga yawanon. Kana bang magsigi og buling-buling sa ilang katawhan aron munindot ang iyang image. Parehara sa tingali na nimo, basig naiuban manugo, suya mo sa siyang kaatbang nga balay nga nindot kay pagkapintal ang koral, magsugo siya mga buangon, bandali na ninyo aron mas nindot ang ako. Wala wiris-wirisan din dito sa mga buangon o kanang sana kanang pintal siritan, habati na kayo yang koral, ang imo na mo nindot naamtana, di ba? Natay kinaiya kanang gitawag nato sa Pilipino og crab mentality. Na kana bang kabyunan ti ka para patas ta, libakon ti ka aron patas ta. Na kana padersyano may kana mo baligyag slat gibulsa man niya. Ano? Gatuo de kag naanas project. Oy, kawatan na padersyano. Pila ka na kamilyon ang gikawat ana diha nang kolekta. No? Ana. Haron mabati. Niya sa may buhaton. Og naay mo murag mo kabyo nato sa may atong buhaton. Muadto ta ni Kristo. Mao na nang panahon na nga si Kristo mopakita nato sa iyang tinuod nga gahom. Una si Felipe
Nilikay siya sa kadtong mga tao nga buot mo patay niya dito sa Jerusalem, pero nagsunod siya sa Espiritu Santo. Unya kay nagsunod man siya sa Espiritu Santo, ang nahitabo naghimo siya, padayon siyang naghimo sa gusto sa Ginoo. Na murabag ang iyang kahadlok nga likay siya dito sa preservation of life man. Likay siya dito pero wa siya mahadlok nga mopadayon sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Munang ako nang balik-balikon kining mga magtiayon ang kuan gyud ang ato yung ma-appreciate anang inyong kinabuhi kana gyung moingon sa kasakit o sa kalipay, di ba? Ana sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Mao na padayon yun, dili rason nga gisakitan ko di na kong padayon. Ug mao na ang giingon ni Kristo, ang mukaon kanako may kinabuhing way katapusan, ug ang akong ipakaon mao ang akong unod. Kani tulog karon kay ni siya tanan, ang iyang ipakaon ang iyang unod. Ang atong common interpretation ana kitang mga Katoliko kay bawo naman taron tungod kay ana man tay sakramento, ang kaning pagkalawat nita lawas ni Kristo unsay tubag kusga. Mao na siya nya kaon din ka abot sa gawas libak dayon. Unayon paglibak ang nagmisa. Asahan mo na inyong gibuhat dili. Dili nigabot sa balay wa pa gani ka pamahaw gayaw-yaw na ngadtos mga anak, mga apo. Mo na inyong gibuhat. Wa na mo tingog ay. Mao na ang tinuod ang pagkaon sa Ginoo, ang tinuod mga pagkaon dili ang pag-ingon lang amin. Ningon bis Kristo ang akong unod, flesh. Unsa may gibutang sa unang chapter sa kang Ebanghelyo ni San Juan. Kani chapter kuan man ni chapter 6. Ang chapter 1 niingon si San Juan ug ang pulong nahimong tao. Sa in English na siya giingon pagsulti, and the word became flesh. Sa ato pa di ay kun moingos Kristo ang akong unod maoy akong ipakaon, pasabot ana ang iya din ng pulong nga gisulti. Kay ang iyang pulong nahimo namang flesh. Muna kung mukaon tanya moingon tang amin, pero magsalikway tas iyang pulong wa na kapuslanan. Wa gyud. Nag-ingon des Kristo nga pagyaw-yaw mo sa inyong mga anak. Ningon des Kristo nga sige mo og kanang panglibak ang inyong mga silingan. Na ade na pulong din ng Kristo. Ningon des Kristo nga pangural mo sa inyong balay. Na ade na. Niingos Kristo nga paningil mo ng utang. Na ade na. Niingon des Kristo nga ayaw mo palit og slat. Unsa may giingon ni Kristo? Ihatag ang tanan ngadtos mga kabus. Ana, di ba? Unya kaya nga tong simbahan karon kabus man kaayo nagkinahanglan man og 50,000 kaslats. Di ka mo palit. Wa na ka mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ginutong taning kwarta pa dire. Ang pulong sa Ginoo ning Ginoo hatag gid tanan. Ikaw niya mamatay ko kay wa ko'y kaon. Ingos Kristo, bulahan kadtong mamatay uban kanako kay mabanhaw sad uban kanako, di ba? Napulong mo niya. Ingon siya kinsa tong maniguro pag amping silang kinabuhi kawad-an niini. Katong maniguro ba pagluwas ba sa kinabuhi kawad-an niini. Apan kadtong magpakamatay alang kanako
makabato ni ini. Unya alang din as Ginoo padir palitag slat para ni simbahan. Ang Ginoo man na mao bitaw sila si Felipe, sila si San Pedro ug ubang pang mga kauban, apil na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagpakamatay para sa simbahan. Literally nagpamartir para sa simbahan. O kaning atong paghatag o tabang sa simbahan o sa katawhan sa simbahan, mauna na'y pagpakamatay o makalipay na sa Ginoo. Muna na ang pulong, muna na ang atong pagkaon niya, dili na ta mga matay tungod ana. Tanawa ni Rong na naggubat sa ilang mga pulong, nagpinatyanay, tanawang mga naong di na magtinagdanay. Hasta diha sa mga group chat, na group chat sila, kay grupo sila, group ba niya, naapil ra ba sa group chat niya, og akong basahon ng ilang communication, kasigig away kay lain-laing partido, na kani mga matay kining relasyon ani madugay. Ay, sige man yung dili oy sayop ka, ayaw sa diha pagkuan, kabugo sa nimo ana hantod karon ingin ana lang yapon ka kabugo. Pingusak-ngusak, ikaw bright man ka kang ano mao na imong ana gud hastagon mga banag asawa na nag-away. Ngano man di naman si Kristo ang ilang tumong, ang ilang namang kaugalingon. Di naman si Kristo, di patay gyud. Tanawa ng asawa nga luwason niya iyang kaugalingon, siya ra gyud kaon-kaon sa iyang sweldo, di niya ihatag siyang bana. Niyang bana sad, siya ra say pahimo siyang sweldo, di sa ihatag sa asawa. Unsay mahitabo ana? Sa madugay sa madali, patay gyud ilang relasyon. Uga kana sila mga naong. Pero kanang maghinatagay gyud, hinatagay gyud sa sweldo, maghibaw-an na niya, dungan sila kaon sa ilang kinitaan. Mag-anam nagkanindot ang ilang relasyon, isip pamilya. Kamo, sige mong palit tinig slat. Na naman gani isa ni palit nato. Nag-increase kita kada adlaw. Karon as of yesterday, na natay 3,545 nga halin. Di ba? Bakbakan. Ay increase mga 100 ka slots kada adlaw. Nindot na kayo na di ba? So naay 100 nga more or less 100 ka tao nga nagpakamatay para sa simbahan, para dinis atong simbahan. Makabato na sila kinabuhing way katapusan. Ug unsa man kinabuhia? Kinabuhi sa kalipay, kalinaw ug katagbawan sa kinabuhi. Satisfaction. Nakaron paminaw nako ambot sa mga politicians, kinsa karon nila ang donaaning kalinaw, kalipay o katagbawan. Basig na aron nila ang karatol, kasuko, sa pamailain, kahingawa, kabalaka, sus, looya. Yung mga dato kay nastanan. Gitanaw lagi nako dinhi lang dis ato ba anang mumisa ko dinhi libot-libot nako kaning tanang gipangbitay nga mga tarpaulin o gi-convert pa ni into cash niya ipalit og slot kanilang makita na to din nila sa ato ba hurot na ni kahalin gabantay mo kwintahan na tagpila na kada tarpaulin niya kutay ito ka na kutay gasapaw-sapaw nila na o pa lang gina nila himuha niya ila lang gipalit og slot or i-transfer na to ipamalit og mga materialis para sa balay haron kining nangaguba sa bagyong udit nga mga balay nga hangtod karon guba lagyapon ayuho nilang tanan silang tanan nga mga nanagan ba maglumba silang ayo og mga balay Mayroon akong gitutukan so hunong na lang ko